Mga tats. Sugbat ang pakol. Bangsi. Klase-klase itong sudan ron. Napibalo. Oh. Way sudan lain. May tats, luto ni Snog ba? Sorry fish. Manihapon ta. Pakol-pakol na ta. Tambok ang biyod betas oh. Nihit itong isda ko ng betats kay Semana Santa. Puno pang isda. Kaya nag-antos sa itong Ginoo. Balo. Wala yung takpan ganiha. Balo. Yung mahala sa mga isda. Akol. Milak mo yun. Milak mo. Bilan daw. Kulang po sa kuha. Bilan na. Dok lang. Ako anak niyo bilan daw. Moment man ako niya. Kumangka. Joke lang. Bilan. Oy kayo. Mura ba tigsug ba? Ya, matats. Pamantalan may murong adlaw. Marjud niya itong... Ah! Naulog! Patay sa ero. Patay. Ay! Lagi kuwan. Ay, bahinta! Nahulog pa betat. Nangay pag iro. Imuha na. Betat, salamat. Disgrasya pambalo. Salamat.